Pagpakita kang Jesus. Efeso Kapitulo 4, versikulo 29. Ayaw pagpagulaa ang bisan unsa nga pulo nga malaway gikan sa inyong baba, kundili ang maayo nga kinahanglanon sa pagpalig-on aron kini makahatag og kaayuhan sa mga nagapatalinghog. Ako adunay padayon nga tinguha kang Kristo nga maporma sa sulod ang paglaom sa himaya. Nangandoy ako nga paganinduton matag adlaw pinaagi sa kaaghop ug kalumo ni Kristo nga motubo sa grasya ug sa kahibalo kang Hesukristo hangtod sa bug-os nga gidak-on sa mga lalaking mga babayi diha kang Kristo Jesus. Ako dapat isip usa ka individual pinaagi sa grasya nga gihatag kanako ni Hesukristo, magtipig sa akong kaugalingon nga kalag sa kahimsog. Pinaagi sa pagtipig niini, isip usa ka balaan nga agianan diin ang iyang grasya, iyang gugma, iyang pailog, iyang kaaghop modagayday sa kalibutan. Kini ang akong katungdanan ug mauusab ang katungdanan sa matag miyembro sa simbahan nga nag-angkon nga anak sa Dios. Gibuhat ni Ginoong Hesus ang iyang simbahan nga tipiganan sa sagradong kamatuoran. Iyang gibilin uban kaniya ang buhat sa pagtuman sa iyang mga katuyuan ug sa iyang mga plano sa pagluwas sa mga kalag alang kang kinsa iyang gipakita ang maong interes, ang maong dili masukod nga gugma. Sama sa adlaw nga may kalabutan sa atong kalibutan, siya misubang taliwala sa mural nga kangitngit, ang adlaw sa pagkamatarong. Miingon siya sa iyang kaugalingon, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Siya miingon sa iyang mga sumusunod, kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Pinaagi sa pagpakita sa dagway ni Hesukristo, pinaagi sa katahom ug kabalaan sa ilang mga kinaiya, pinaagi sa ilang padayon nga pagdumili sa kaugalingon ug sa ilang pagkabulag gikan sa tanang mga Dios-Dios, dako man ug gamay, ilang gipadayag nga sila nakakat-on diha sa eskwelahan ni Kristo. Ang kasulatan nag-ingon mahitungod kang Kristo nga ang grasya gibubo ngadto sa iyang mga ngabil aron siya makahibalo sa pagsulti sa usa ka pulong sa panahon ngadto kaniya nga gikapuyan. Ug ang Ginoo misugo kanato, himuang ang inyong sinultihan kanunay inubanan sa grasya aron kini makahatag og grasya sa mga maminaw. Sa pagtinguha sa pagtul-id o pagbag-o sa uban, kita kinahanglan nga mag-amping sa atong mga pulong. Sila mahimong usa ka kahumot sa kinabuhi ngadto sa kinabuhi o sa kamatayon ngadto sa kamatayon. Ang tanan nga mopasiugda sa mga baruganan sa kamatuoran, kinahanglan nga makadawat sa langitnong lana sa gugma. Sa tanan nga mga kahimtang, ang pagbadlong kinahanglan isulti sa gugma. Unya ang atong mga pulong makapabag-o apan dili makapasuko. Si Kristo pinaagi sa iyang balang espiritu, maghatag sa kusog o gahom. Kini ang iyang buhat.